katugsok ni ara sa day kuno mo hatag og awit nga naguluhan kaninyo nga palingaw-lingaw pawagtang sa problema labi ni gyud katong sa mga tawo nga manggitabangon sa isig ka tawo ingon man sa tanang kasalanan karong panahon na panggimik. Niya kay kanta para kaninyo. Awit nga lingaw-lingaw para sa tuang kagalingon. Bisaya person din siya. Pasensya na mo ha kay wa ko sanina naghubo ko kay limuot kayo bisig tugnaw. Sweet music. Kapait niya palandungon aning atong sitwasyon ni ining kalibutan nga ato ang gipoy-an apan nindot palandungon taon niya magmalipayon sa tanan problema ato nang wagtangon tanang mga tao aning kalibutan dunay mga problema sa atong tagsa-tagsa apan kining mga tao nga andam silang mutabang sa kalisod sa uban sa nagpuyo ning kalibutan inaot unta sila hatagan og maayong kalawasan kay haron ang uban nilang matabangan labi na gyud sa kabataan nga dako pagkaugmaon aning kalibutan nga ato ang gipoy-an og atong suportahan sab kitang mga ginikanan kay hantud inig kada ko sila sad mo tabang kung maayo ta gipakita sa daghan nga mga bata aning kalibutan ikay simbolo ila ka na nga sundon ang maayong kagalingon labi na gyud sa pagtudlo sa minatarong ang uban niya kabataan doon na sa'y badlungon angay nato kining hiluton og ato silang pasabton musupak sila sa ilang mama o papa at kita sad ang mutabang nila kay kita taura angayan jud nga magtinabangay aning kalibutan kay lumalabay ra ang tanan mintras na bungi pata ato kini silang tabangan kining akong kanta para ninyo higala ang mga batang buutan ang ngayon silang tabangan o pauyunan aron magkabot nila ang maayong kaumaon daghang salamat sa mga taong tunay kasing-kasing matinabang sa tanan labi na gyud sa kalisdanan angay ninyong buhaton katong mga batang badlungon inyong tudluan o kiluton para ang ilang hiwi di magpadayon
akong gikanta para sa atong tanan, kay lingaw-lingaw ra inyo gining paminahon, kitang tanan magmalipayon sa ligtas sa kahitasan, alang sa tanan yung kadauhan. Sa ligtas sa kahitasan, alang ka na to mga katauhan. Labi na gyud sa to tanang kabataan. Okay mga katuksok, thank you. God bless kanyo sa tanan. Labi na gyud sa akong mga supporters ug subscribers sa akong channel Totong Tugsok TV. Thank you gyud kayo. God bless sa naghatag og kaayuhan sa mga kabataan, labi na gyud sa mga dagko nga sama kanako sad usa na gyud na hatagan og dakong tabang ni Boss Jan Init. Okay, thank you, God bless kani boss. Labi na gyud sa katong uban nga manggiluluyon o kasing-kasing. Thank you kayo ninyo. God bless, amping mo. Ako di ay inyong idol, Totong Tugsok TV. Katong kanta para to sa mga bata ug sa dagko, way gipili kay lingaw-lingaw ra ning ato ah. Thank you. Okay. Picture. Mana? Okay mga katugsok, mga idol, ari dita sa shout out persono sa ako ang supay sa ako ang salida karon. No, thank you, God bless kanino tanan. Shout out day ko diha ni Dut8 Sam Balamban. Shout out ko diha ni Rochel Bardinas. Shout out ko diha ni Million Giores. Shout out ko diha ni Ikjin Tapia. Shout out ko diha ni Jeffrey Belamor. Okay. Shout out ko diha ni Pinpinya. Charlor. Charlore. Shout out ko diha ni Philip Janjan. Shout out ko diha ni Alvarado Jose. Especially shout out diha sa manager sa kuan sa kanang this manager sa this Carlo Paras. Thank you kayo sir, God bless kaninyo. Amping mo diha labi na gyud sa mga trabahante karon nga akong gipampasa. Shout out, thank you, God bless giniha, nagpa-picture mo na mo. Salamat kitang kaninyo. God bless, amping mo sa tagsa. Thank you. Ang inyong idol, Totong Tugsok TV.